sa Juan 17:17, balaan sila pinagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Tungod nini, ang itutun ang Torah, pagutin kay sa kamaturan sa kamaturan, pagutin kay sa kamaturan, tunod sa pagtuon sa balang kasulatan, o karon ang ilang tumala Evangelist Brother Jerry Light. Bueno mga kigsunan, maayong hapon kinaton tanan o uban gabi, uban buntag, ang uban udto o sa tanatong mga tigpaminaw sa ato nga mga viewers. Kumusta kamong tanan mga kapaglaom ato nga mga sponsor. Tanan ato mga sponsor mga igala sila ni Sir Jonathan, Sir Joklan, kauban sab ni Brother Jiki. O sa tanan pagyod nato nga mga nakapalit sa atong Purple Corn Coffee sa atong nga mga sponsor sila ni Ma'am Maria, Ma'am Lini, Ma'am Alma sa tanan nato nga OFW nga kanunay nga manggihatagon mga kaigsunan para sa buhat sa atong Ginoong Hesukristo. Mga kapaglaom natin mga espesyal nga ato nga tun-an mahitungod niining unclean og clean. Kini nga gitawag og atakartos og kining bruma, kining clean. Kanang nga gipasabot nga limpyo mga gigsunan og atakartos kining mga hugaw. Nakita nato sa luyo mga gigsunan nga naadya ang mga mahugaw mga kapaglaom. Og ato nang nakita mga higala nga usa ka na mga kaigsuonan nga makahatag kanato og ang uban nalibog nga unsa gyoy ang gipasabot ni ana. Nagi nga gipangpasabot ana mga higala kay para nga dili ta masayop kay ang una ra ba natong ginikanan nasipyat ra ba mga kapaglaom nasipyat mga higala tungod kay ang nahitabo mga kaigsuonan ang nahitabo wala nila makuha ang punto mga kapaglaom, wala nila makuha og unsa gayud ang gipasabot ni ana nga mga bersikulo ilabi na gyud sa buhat Jis og kining mga sinulat ni Ellen G. White mga kapaglaom nga gitawag og Council Diet and Foods, Council Diet and Foods. Mao ni mga higala nga ato nga tun-an karon. Mas mayo nga makahibalota mga higala sa kadaghan sa ato mga libro. Ato mga libro mga higala naatay klase-klase do natay gitawag og Council Diet and Foods. Ya kanang giingon nila sa 350 nga ilang gipasabot nga nag-allow si Ellen G. White og kining pork para sa mga bata mga higala ato nang tun-an karon mga kaigsunan. Apan sa dili pa mag-ampo sa ta dalaygon mahimiyon ng mga Dios intak na karon sa kahaponon, kabuntagon, kaudton, kagabion depende sa naminaw og nagtan-aw. Ikaw magapanalangin kanila masabtan ang kinatibuk ang kamatuoran. Salamat o Diyos pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan ng atong tun-an karon mahitungod sa unclean o clean. Mga hugaw o dili hugaw. Kanang gitawag og bruma or atakartos. Wala siya mga kaigsunan. Ato nang gitun-an. Og unsa may gipasabot sa buhat Jis mga kapaglaom? Unsa man gipasabot sa buhat Jis? Adunay mga pamahayag dunay pamahayag mga kapaglaom si Sir Nestor. Sir, unsay imong unahuna mahitungod nining unclean o clean? Mapasabot nato ni mga kaigsunan sa mga detalye ni Sir Nestor. Sir, mayong hapon. Okay. Ay daw kang koinos. Wasa ay daw kang akadartos. What Jis ni? So, kunya sa verse 13 pa diha kanang pulong ihaw kanang kill kung yung
tanawon ang strong concordance ana. Ang bot pasabot ana is gamiton ra na siya nga pulo nga ihaw sa mga hayop nga inughalad sa templo. Bot pasabot ang ipaikot ka ang limpyo gyud. Kay sa Greek ana is tuwo man siya sa Greek. Ang bot pasabot kana nga term nga tuwo or kill nagrefer na siya sa mga sacrificial offering. No, nga ihawon or ihala dito sa templo. So kung pasabot, kung literal nga ipaihaw si Pedro, ang ipaihaw niya is sigurado kita nga limpyo. No? Dili gid hugaw. Pero nganong di man to siya mo ihaw ato, di man pod siya mukaon. Tungod kay aduna kay balaod ang Israel nga once ang usa ka hayop matugkad sa laing hayop nga hugaw, ma-defile na siya or ma-profane. Sumot pasabot, nahimo na siyang koinos. No, na-defile. Koinos. So, ang limpyo ko, nahimo siyang koinos. Sa meaning sa koinos? Kaya naaman dito ang, koinos. Kaya dito sa sulod sa hapon, nagtipon manggod ang hugaw o mga limpyo nga mga mananap. Subot pasabot, nag-mix na sila dito. Nag-unsa na niyang posisyon. So, na siya nga nakita ni Pedro nga ang katong mga limpyo, nahugawan na po na koinos siya, nahimong siyang kumon tungod kay natipon naman siya sa mga hugaw nga mga hayop. So, mao na siya. So, pero ang simbolismo ana kabalo man gyud nga hindi og Israel niya nagmix ana man siya gud ang kuan gid ana ang buti pasabot pero sa debate lain man gud ang ilahang tan-awon ra di sila mo tan-aw anang duha ka mga tinuod nga mga pasabot sa Biblia. So, aritas literal, so mo ni pasabot una, tuwo, kill, para na siya sa mga hayop nga para halad. So, limpyo ipayaw. Ikaduha, ang termino nga gigamit ni Pedro diha, yun siya, wa ko makakaon o koinos o akatartos. Murag yung ikasapan sa Pedro ba, ay tawgang koinos, wa siya mayong ay tawgang akatartos. Sabot pasabot, ang ipayaw gidi ay ang koinos. No? So, in literal sense. So, mayong kita koinos, o ano, gingon mo diha, dili binalaan or common or unclean. Pero dili tanang unclean, meaning koinos. Muna itong bantayan ha, kay masing mayingon tang, mas sa King James Version, o niya unclean ang gigamit, koinos na siya. Aw kanang akatartos na siya. Na dili. Kaya na ay mga unclean po nga gibutang sa King James Version, ngayon nagtanaw nimo sa Greek, koinos ang iyang meaning. Koinos po siya, pareha ng Romans 14 verse 14. No, walay mahugaw nga sa iyang kaugalingon. So koinos na siya ang dimension po diha, no? Nga ang sumpay diha ko imo nang basahon diha sa 15 abot sa kuan mga bromata na po, mga broma. So kanang broma mao man ay makoinos. Ang akatartos di gina siya makoinos. Ang equivalent pud anang akatartos sa Hebrew is taumi. No, so taumi na siya ang equivalent ana sa Hebrew. So, di ba niingon man po diha sa ikaduhang Korinto, kung sa gina siya, 16 atong mahugaw bro diya, sa 16 na siya. Ikaduhang Korinto, di ka mo higap o mga mahugaw. So, kana po dihang mahugaw diha is akatartos gihapon na. Mauna siya diha sa giingon ni Apostol Pedro nga di kumukaon. Unya nganong makaingon man ta nga nagrefer na siya sa mga hayop tungod sa pulong nga ayaw higap. Kay ang Leviticus 7 imo mabasa dito Leviticus kuan kanang 11 verse 7 nagingon dito nga ang nga dili gyud ipahikap ang mga mahugaw nga mga mananap. Unya once mahikap or ang unod niya mahikap sa hugaw nga mga unod, kana siya makoinos. So muna siya nga di gyud ipahikap or di gyud pwede nga mag-abot ang limpyo o ang hugaw. Yan, nakasulay po ko ana nga gipangutana kung unsay mga simbolismo anang naa diha. Tanan no? Ya sa habol. Na usat ko kay insin ang utana ra ko na unsay mga simbolismo. Then
ako siya kuan nag-unsa gyud kay ang focus gid nato sa atong pagtuon kana ra yung duha ka termino nga posible nga maoy ginagamit niya. Kinsa tong ako ang nangutana pud nako nga ang akatartos kuno pila man ang kaklase ang akatartos. Mingon kag akatartos adili lang pud na ga-refer sa hayop, no? So ang akatartos na po yung mga tao nga gitawag og akatartos. Unya ako ang gitan-aw unsa na nga mga tawhana kadto man ang mga tao nga wala plano mo adtong langit. So si kinsa man ang mga tawhana, mga tao na siya nakabalo na sa kamatuoran. Unya di sila mutuman sa kamatuoran. Sige lang yapon sila kaon sa mga mahugaw, no? Nga mga butang. Sige lang yapon hika sa mga mahugaw nga mga butang. So muna siya ang mga tao nga nahimo na nga mga akatartos. So ikaduha, akatartos nagpunto po na siya sa mga utang espiritu, no? Marcos 5 kung masahon ninyo diha na mga daotang espiritu diha o bisag unsa basta magkabasa kag daotang espiritu diha sa New Testament ang equivalent Greek ana is akatartos. But pasabot hugaw gyud siya. Unya kana siya nga mga akatartos nga daotang espiritu nisulod man po na dito sa baboy. Nganong nisulod dito sa baboy tungod kay ang baboy pareha man pud niya og kanang ibutang nato kategory akatartos man pud ang baboy kay hugaw man pud na siya mo nang compatible gid ang duha ang akatartos o akatartos. So yun na po. Then naapoy mga parabol, mga ginagmay kabahin anang masing makasugata po tani ba kaning parabol sa atong prodigal son. Iyang pangayo ang iyang mana tanan sa iyang ginikanan. So nasayod ta nga kana gingharian mao na siya ang gingharian sa Dios. Dahil simbolo to sa gingharian sa Dios, yan ibiya siya sa gingharian sa Dios kung ano siya sa kalibutan. Then dito siya sa kalibutan, o nakita na to dito nga diha sa kalibutan na ade diha ang mga nanak kuhi og mga baboy. So mao na nga sa diha nagkalisod na siya adto siya dayon sa nanagbuhi og baboy. Then pag pauli na niya sa gingharian, awa na po'y baboy dito. No, niliyaan na po niya ang kalibutan nga sa diin na diha ang mga nanagbuhi og baboy. O gyapon na siya ang mga termino, no? Basta ang hugaw, akatartos kunya naamang gani kuan ang ako lagi ikuan pag yun kanang akatartos pagkabahin anang managtiayon gani managtiayon unya nanganak sila ang usa magtotoo ang usa dili magtotoo unya ang ilang anak akatartos kuyawa man ani pero tungod kay magtotoo ang usa di na siya akatartos kuan na siya gibalaan na siya sa Dios anak ko pero na kuan ko ba kung sa may pasabot ani nganong akatartos tao man ni so mo pa ako ang gina subay-subay ron kung say kuan ana so mao na siya yung mga akong na kuanan sa pulong akatartos kato pong mga mahugot mga langgam nga naa dito akatartos gihapon to katong sa Revelation 18 akatartos gihapon to dayon mo na siya parehas ra gyapon siya sa buhat Dios. So kung adunay mga libre mga kuan pwede nato magamit ng mga anak tungod labi na hisgot at mga hayop way lapot sa tao labi na hisgot at mga hayop magamit nato tungod kay ang termino the same akatartos unya hugaw gyud siya. So hugaw gyud siya. Koinos unsa nang koinos ang limpyo nga nahugawan. Nganong nahugawan? Tungod kay ang usa ka limpyo natipon sa hugaw. Kaya ang hugaw di man gyud pwedeng malimpyuhan. Ay pareha na ibutang nato tai na di man gyud pwede nimo hugasan ng tai. Hugaw man gyud na siya. Sungod pa sabot in nature hugaw gyud siya. No, niya ang tanang mga ilhanan sa hugaw kaniadto karon napaghapon. So siya sa isgot o pagkaon buhat cheese. Dayon
sa kuan kato po akong ikuan, review lang gyapon sa unang Korinto 10:25. Ang kuan gyud diha is ato pong hibalon nga ang merkado diha is sa Greek duha ka klase ang merkado. Na ay agora o aduna po'y makilon. Yung pangutana, unsa man na ang agora o unsa nang makilon? Tawag na siya general market na siya sa mga Greek, no, sa mga Grego. Niya naa diha ang tanang mga baligya, mura nag mga supermarket diri sa atoa. Naa diha mga siling, martilyo, mga karne o kuban pa nga mga baligya tanan naa mga silina. So naa diha tanan. General market na siyang agora. Then unsa man ang naa diha sa 10:25? Agora o makilon? Makilon ang naa diha. Sa Latin pa na siya masilum. Unsa man ang makilon? Masilom. Ang makilon, ituuhan na siya nga mao na siya ang market sa mga Hudiyo, special market na siya. So walay baligya diha nga mga baboy o mga hugaw nga mga mananap tungod kay ang Korinto daghan po diha nga mga Hudiyo nga nagpuyo. No? Daghan kayo nga mga Hudiyo nagpuyo ana nga time gitawag na silang mga Hellenistic Jews. No? Mga Hudiyo ba nga nagkigminyo na og dili mga Hudiyo po. So mo na sila mga Hellenistic Jews. So naapod sila ilahang kaugalingon nga market nga gitawag siya og makilon. Nya sa Latin pa masilum. Nganong mo na siya bagong pagtuon masilum. Unsa man ang masilum? Gitawag na siya og fish market. Ug pasabot ang mga baligya diha puro isda. So di gid mahitabong na ay baboy. No, kung mogamit kag Latin, nasulod ang baboy kay masilum man na siya. Nga gitawag man na siya fish market. Kunya kanang fish is meat man gyapon na siya. No? So, ang issue ra gyud diha is ang mga hayop nga gihalad dito sa templo sa mga Diyos-Diyos. Munang sa verse 28 imong mabasa diha nga na diha ang mga halad sa Diyos. So dili siya kung ang imong igsoon kaingon nga nahalad sa Diyos ay dito taon, no? So dapat mag-agad kita sa yung kuanon kanang di nato himuon nga kuan ba kagalingon di nato himuon nga tawag ani ining makapandol sa atong isig ka tao. So mo na itapag ni Apostol Pablo. So ang issue diha is kabahin sa nahalad sa Diyos. May apil diha ang kakatarkos. No? So kabahin po na ng kosher o non-kosher. Kung imo nang ikuan, direktor naman yapon na siyang kosher o non-kosher. Kosher, among yapon na siya mga limpyo na ng mga hayop. No? Bino mga kaigsunan, salamat kayo sir kay murag nahilag na mong bata. Salamat kayo sa pasabot mga kapaglaom sa unsay gipasabot sa buhat Jis. Ang sa buhat Jis mga kaigsunan kanang gitawag di ay gagkumon mao nang gitawag kun tawgon na tugkel kun literal mao gyud na ang limpyo gyud may maihaw. Nga naman kay gipasabot naman na mga kapaglaom nga diya sa habol nagkasagol-sagol naa din na ang tanang matang sa mananap. But pasabot naa din na ang mga mahugaw ug naa sa din na ang mga limpyo. Mo na nga ang giingon ni Kristo ayaw hinganli og mga butang kanang common kanang common dili ang akatarkos dili mga igsoon common ang gipasabot ana common nga gitawag kana og koinos. Ang koinos mo nang mga limpyo nga nasagol ngadto sa mga hugaw nga matawag siya og hugaw o nahugawan. Mao na siya ang gilimpyuhan. But pasabot niya nagsimbolo man ni sa pagkatao sa mga tao. But pasabot ang mga unahuna sa Hudiyo nga once muipon sila sa mga hintil, mahugawan sila. Mo na gipasabot niya mahimo pud silang koinos o koinos. Pero ang gihinluan sa Ginoo mga igsoon ang koinos dili ang atakartos. No kay kon ang akatartos mo ay gihinluan mga kapaglaom
na maapil gid siya ang baboy. Pero kung koinos, dili siya maapil ang baboy kay ang gipasabot ana mga igsoon kanang kanang gitawag mga higala og common gitawag kanang koinos no o kanang unclean nga namutawag na sa atakartos. Unya ang sa Korinto day mga igsoon duha day ang mga dagko ng merkado ang gitawag agura o ang gitawag na siya og makilon mo nagiingon ni sir fish market sa mga isda na una mo po ni siya market sa mga Hudyo. Pasabot walay baboy dia, walay baboy. Kanang agora kanang gitawag general market. Tanan na mga kaigsunan. Pwede na sila tanan dia makabaligya, no? Oh, kinang thank you very much sir sa imong pasabot mga kaigsunan. Mo to si gitawag mga igsuon nga pagpasabot nato higala mahitungod niining klase nga mga panan-awon mga igsuon nga nakita didto sa habol. O mao naman nakita mga igsoon no. O samtang si Pedro natulog nakita niya ang sa iyang panan-awon vision. Ito nagvision mga higala. Kung ato lang subayon mga kaigsunan ang Biblia, tama gayud ang gisulti ni Sir Nestor, may tungod ni anang koser, koinos, akatartos, kanang bruma gitawag kanang clean o kanang katarizo, Greek muna gitawag purgings o purga. Nga kung naa na sa tao ng purga, kung naa siyang lawas, dili makapahugaw ang musulod nga naman mapatay ang mga hugaw kay gibawal sa ila ang pagpanghunaw no. Sumala sa Mateo 15:20. Mukaon nga walay pagpanghunaw, bawal na sila. Pero ningon ang Ginoo, kung naalay katariso sa imong lawas, mapatay ka na ang mga hugaw. Pero dili ang mga mahugawng baboy kundi kadto lang wala makapanghunaw. Mo na ang ipasabot mga kaigsunan. O siguro na sabtan gani pag-ayo mga higala. Thank you very much sir. O sa sunod ato na po siyang pangutanon ato tong ipapadayon mga kaigsunan mahitungod ni ana. Thank you very much sir sa imong pagpahayag mahitungod ni anang gitawag og koinos. Unya kanang sa verse 13 nga tumindog kapag ihog kumaon, gitawag kana sa Griego og tuwo. Tuwo mga kapaglaom. Ang tuwo mga kapaglaom gitawag na sa tuwo kay gitawag na sa to sacrifice. But pasabot nga ang kon literal gyud nga mag-inihaway dia sa habol kung dili to siya pananaon, mag-ihaway gyud to sacrifice. Tuwo ang tawag ni ana. Sa to pa mga limpyo. Ang kay mao man na siya ang kanang tuwo mao na siya ang mga mananap nga ihalad nga mga limpyo, walay ikasaway kapag laom mo nang tuwo. Sa to pa kung literal pa to nga nakaambak-ambak to dres kalibutan, siyang damgo nakalusot to, mo na gitawag og dili gyapon mga mahugaw. Gitawag lang sa koinos kay nagsago naman dito ang mga mahugaw. Tama gayod nga ang ginluan sa Ginoo ang limpyo mga higala nga nahugawan. Mao na siya ang gitawag og tuwo. To sacrifice, to pag-suffer o suffering, paghalad mga kaigsunan. Mao na siya ang gipasabot diha mga kapaglaom. Siguro nasabtan nato mga kaigsuunan no ang gipasabot mga higala og kanang Marcos City og Marcos 15 ato nang ipa-explain mga igsuon na ipa-explain ta na mga higala sa panahon na bakante na sab si Sir Nestor kay murag bisagit niya anak kaganiha no. Thank you very much mga igsuon. Diri lamang sa pag-uting kay mga higala daghan tag masayran dinhi kay
pagbalik sa Ginoo, dili na pod mi ninyo mamahayan, mabasol tungod kay daghan magud kaayo nga mga higala nga at nagapamatuod mga kaigsuonan si Talibong, Kitamundok, si mga Catholic faith defender nga magahubad sa buhat Jis mga kaigsuonan ang ilang hubad na ratsada ipakaon na gyud tungod lagi ana nga kinahanglan ba gyud ang lalom-lalom nga pagtuon mga igsoon no unsa ba na nga nasagol man diya ang mga kining mga hinlo ug dili hinlo but pasabot kay ang kalibutan gipakamatyan man ni Kristo ang gipakamatyan niya ang mga tao dili mananap higala mo na nga sa tibuok kalibutan na bahin sa upat ka kanto mo na siya ang gitawag og koinos nasagol ang mga tao dinha mga tao nga mga tarong ug mga taong dili tarong mo nang gisimbolo siya niya ng upat no sa wala may pagkuan mga igsuon sa atong mga higala kay ila man po ng katungod nga nasabdan nila tungod sa reliyon sa paglaban sa atong reliyon pero gitawag na mga higala nga magtuon pagyud para nga masubay nato ang dalan ni Kristo kay basin unya padulong ngadto sa impierno dili padulong sa kinabuhi kay ang pinakaimportante higala nga makasubay ta padulong ngadto sa langit no ato nang masubay mga higala busa naay mga balaod nga nasulat sa balaang kasulatan ato gayod kana nga susihon no dili lang ta sa paglaban sa atong reliyon kapag laom kundi ang ato ini higala mao gayud ang personal nga pagtuon no ato pa nila nga ang mga SDA mga defender mo ora mo kuno tuon pero nagtuon sad mi no gatuon sad mi nga kana daing iglesia gikan sa sinugdanan padulong sa karon wala day say bugto igsoon dili kay nagsugod lang tag 33 mga higala no nagsugod lang tag 33 mo na nga ang pag-tingkay sa kamatuoran kapag laom mao ni siya ang mohatag og guide nato nga makaplagan nato ang kamatuoran tungod kay adlaw-adlaw ta naghatag og mensahe higala diri sa ato nga pag-utingkay sa kamatuoran. Og manghinaot ko nga mga katawhan mga higala dili magduha-duha sa pagduol ngadto sa Ginoo. Muna nga at aron atong mahimo aron ato nga masubay atong daygon ang Dios mga higala. Sa dili pa minaw sa taog awit dungog ug himaya mga kaigsunan.
Thank you very much. Dungog og himaya ato ginang tanan mga kaigsunan, tanan nga mga pagibuhat nato ning kalibutan na ato gyung ihatag sa Ginoo ang dungog og himaya mga higalan okay mga kapaglaom kay kung wala siya mga kaigsunan wala pud tay mahimo. No, wala tay gahom, wala ang atong kontra sumala sa Ephesians 6 kontra nato mga kaigsunan dili basta-basta no. Siya mo'y Ginoo sa kangitngit mo na nga nata sa Ginoo. Mo na ang tanang dungog og himaya atong ibalik ngadto sa Ginoo mga higala. Ang atong pasalamatan, atong daigon ang Ginoo kay mao na siya usa mga kaigsunan. Mo na dire sa pag-utingkay ayaw mo kalimot pag-subscribe nato, i-share, like, unya pinduton ang bell, unya pinduton ang all. Para nga kung dunay mga bag-o nga mga video nato mga kaigsunan, inyo nga madungog dire sa ato nga pag-utingkay sa kamaturan. Mga kaigsunan, wala na gyud panahon magampo sa ta, dalaygon mahimiyaon mo nga Dios. Salamat Amahan sa kaayo nimo. Panalangin ni ang tanang nagtan-aw dire. Sa panalangin ni ang tanan dunay mga suliran ug mga problema. Salamat o Dios sa pagtubag, pasayloa kami sa among mga sala sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga igsoon, nagitay panahon, salamat sa inyong pagpatalinghog. Ako magingon wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you og mayong gabi, mayong buntag, mayong udtog kanatong tanan. Mayong udto kanatong tanan. No? Ang tumunon, pag-utingkay sa kamaturan, hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.